sa mga pag-umawi, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, dahil kunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ug ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, niining Lunes sa ika-18 nga Domingo sulod sa tuig, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kahiusa sa mga nasod labi na gyud sa Russia ug sa Ukraine na maakabot na ang tinuod nga kahusay. Ang ato sa mga benefactors and donors na siging suporta nato pinaagi sa pagpalit sa ato mga slots, tagaan unta sa Ginoo o kabuhong sa ilang mga grasyang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahong sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan ug mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo ug patalinghogi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagaday kanimo. Pasaylua ang among mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ang mga langyaw nga mikuyog kanila gihidlaw pag-ayo og karne o bisan gani ang katawhan sa Israel, gihidlaw usab og miingon. Maayo unta kung makakaon kitag karne. Nahirunduman nato ang isda, ang atong gikaon sa Ehipto nga wala lamay bayad, ang mga pipino, ang mga melon, ang mga bawang, ang mga sibuyas o mga ahos, apan karon nawad-an na kitag umoy o wala na gayoy makaon gawas ni ining mana. Ang mana sama sa liso sa kulandro ug ang hitsura ni ini dalag nga may pagkapution. Ug nanlakaw ang katawhan ug nanigom ni ini ug gigaling kini ug gilubog sa lusong ug giluto diha sa mga kulon o gihimoy la kining torta ug ang lami niini sama sa torta nga giluto ug lana. Ini kahulog sa yamog ibabaw sa kampo panahon sa kagabhion, mahiuban usab niini ang mana. Sa pagkabati ni Moises sa katawhan nga nagmulo sa pultahan sa ilang tolda ug tungod niini misilao pag-ayo ang kasuko sa Ginoo. Si Moises naguol pag-ayo. ug miingon siya sa Ginoo, nganong gilisod-lisod mo man ang imong alagad.
ug nganong wala uman ako kahimuti, o gisangunan numan ako nining dakong buluhaton pagdumala sa katawhan. Ako ba'y nanamkon og nanganak nining katawhan, nga miingon ka man kanako, kugusa sila. Ingon sa usa ka yaya nga nagkugos og bata nga masuso, og dad-a sa yuta nga akong gisaad nga ihatag ko ngadto sa ilang katigulangan. Asa man ako mangitag karne aron ihatag kanila. Kay naghilak sila sa akong atubangan ug miingon, hatagi kami karne. Kung ako lamay pasagdan, dili ako makahimo pagdumala ni ining mga tawhana, kay bugat ra kini alang kanako. Kung mao kini, patya hinoon ako dayon, aron dili ako magantos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti nga malipayo ng Dios, nga atong hinabang. Awiti nga malipayo ng Dios, nga atong hinabang. Ang akong lungsod wala mamati sa akong tingog, ug si Israel wala motahod kanako. Busag ipasagdan ko sila diha sa katigas sa ilang mga kasing-kasing. Nagalakaw sila subay sa ilang kaugalingong mga tambag. Awiti nga malipayo ng Dios, nga atong hinabang. Kun mamati pa lang kanako ang akong lungsod, ug maglakaw si Israel sa akong mga dalan. Sa walay langan, pakamangon ko ang ilang mga kaaway, batok sa ilang mga katbang, ibakyaw ko ang akong mga kamot. Awiti nga malipayo ng Dios, nga atong hinabang. Sila nga nagdumot sa Ginoo, mangita sa pag-ulog-ulog kanako. Apan ang ilang palad mulungtad sa kahangturan. Samtang pakanon ko si Israel sa labing maayong mga trigo, ug buhongon ko sila sa dugos nga gikan sa bato. Awiti nga malipayo ng Dios, nga atong hinabang. Awitan ka ang
Ang Ginoo maanaa kaninyo. nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Sa pagkadungog ni Hesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni adtong dapita sakay sa usa ka sakayan ug miadto nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawas sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila o giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, hapon na kaayo og awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tao og paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manlakaw pa sila. Kamo mismo ang mohatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan og 2 ka isda ang among dala. Si Jesus miingon, dad-angari. Unya, iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tao o gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. O gipikas-pikas niya ang mga pan o gihatag ngadto sa mga tinun-an o gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan og nangabusog, unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot sa mga babayi ug sa mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kining milagruha ni Kristo, famous kay ni nato. 5 ka pan, 2 ka isda, unya gipanalanginan, giapod-apod sa mga gigutom nga mga tao, nga mga 5,000. Nya paghuman dayon, nangabusog sila, nasobraan pagyud og 12 ka bukag. Kung mahinumdom lang kita nga ingon ani di ning atong Ginoo, nya suportahan pagid nato sa first reading nga ang mga Israelita sobra pasad sila sa 5,000 kay mga siguro mga milyon siguro to kay matud pa sa record 600,000 ka mga lalaki ang gida ni Moises, kuyog sa ilang mga asawa, mga anak, mga kahayupan, nibaktas ngadto sa disyerto 40 ka tuig. Unya si Moises mo'y nagdaan nila, nagrepresentar sa Ginoo. Nireklamo ang mga tao kay sige na lang kuno sila kaon og mana. Kining mana mo ni una nilang reklamo nga mamatay kuno sila sa gutom dito sa disyerto. Nya gipauwanan sila sa Ginoo og mana aron mangaon sila inig kabuntag. Murag kaning atong hostiyas gidescribe man to diri sa atong unang pagbasa nga mura kunog hostiyas nga puti-puti nga may pagkayelo-yelo. Nya kung lutuon siya mura sad siya glami sa torta nga giluto og lana. So nindot kayo ang description, pero kadtong maong mana nga nakabuhi nila muuwan ra to siya. Motoy gitawag nila pagkaon nagikan sa langit. Unya kining maong mga milagro nga gihimos Ginoo, gituyo ni niya pagpadayag
aron kita karon at present kita may nagsigig sunod nas Ginoo, nagsunod ni Kristo, dili unta ta mabalaka bahin og pagkaon. Ining pagkaon murag mga 50% sa panginahanglan sa tao karon sa tibuok kalibutan involved og pagkaon. Gilingi anay mong tupad pangutan naing na wa mo'y problema sa kaon. Ana. Ay kasagaran ra ba nato? Mao gid nay atong problema asa mig ipakaon. Nya human ika problema nag-asa ipakaon mangutang dayon. Nya naa say mga buangon pautangon sad butangan sa tag-as kaing interes hangtod na noon mabulit nas utang perti na daghanag utang dili lang pagkaon ay problema ang pagbayad na sa utang. Mao na si Kristo mihatag natog panigingnan ayaw na mo ka problema anang pagkaon, relax lang. Matud pas mga apostoles palakta na mga tao kay di na namo madadi ni mingaw kining lugar daghan ra ba kay ni sila ingon des Kristo ay na palakta kamo maoy mo pakaon kanila astila no kini bitang ingnon tas Ginoo kamo maoy mo pakaon kanila nya wa gyud kay daang pagkaon pagkadako ang problema pero unsa may gida sa mga apostoles dili sinako nga mga pan, dili sinako nga bugas, dili binandol nga kwarta ang ilang gidala. Unsa may gidala nila? Si Kristo mismo. Ang kuyog nila ang Ginoo. So kung ang atong kuyog mga igsoon ang Ginoo, wala ka nang hahanapin pa. Mo na siya tinuod. Anong mura mamog way klarong kuyog. Karon ra ba dayon ra tag minghoy susuan na gid mi pagkaon susuan na gid mi pagkaon nya ang pangitaon dayon asa man ta makahuwam asa man ta makapangayo ikuyog ang Ginoo ikuyog yun matud pa diri sa atong tubag sa Salmo awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang so asa ang atong hinabang gikan sa Dios dinhi bitas atong parokya kung wa palagi Ginoo di kita kapadayog tukod aning atong kumbento nga kadakua ani matud pa ni Monsignor Tingting Angkahas pag survey niya dinhi primero sa atong interior nga para maghimog interior design ingon siya mura magdi ni kumbento imong gitukod pa der mura manig bag-ong patriya mga kuan ba mga opisina sa dagko nga kuan pero ako sa tiyang giingnan ako kani Monsignor pang matagalan gini nya sa kagamay sa atong parokya dinhi suok pagyud kay ta mga saa gani ning manganhi dinhi adto mapunta dito San Fernando Rey kay highway man kani dinhi mura manig suok kayo nakahimo ta og ni ambisyon ta aning maong proyekto nga mo cost ni siya og mga 35 labing minus tingali mga 35 million na karon human-human na ang atong structural daghan na tag bayron non ani pero unsa may itong gisaligan ang Ginoo nga motandog sa kasing-kasing ninyo nga mga online o territorial parishioners nga mamalit mog slots kining atong SBF dang nya kutob sa mopalit ani dunay daily abundant graces sama ni mga tao ba nga ambot kinsay gadaan ni mga apostoles man tingali gadaan ning 5 kapan nya sa dihang ilang gipaambit 5 kapan murag equivalent sa atong 500 per slot da tangan lag 2 ka 0 ba 500 per slot tungod aning 5 kapan nga gipaambit og kinsa may tag-iya ani nabalik niya 12 kabukag muna gitawag og daily abundant graces og makatestimonya kita ana kay kamong namalit wa gi usa ninyo karon nga niingon nipalit ko Father
din amanoon ko kontento sa akong kinabuhi. Mura naman hinuog kuwang kayo akong kinabuhi. Ug naaman mo anang pagbatia karon og kahimtanga human mo mupalit, pasabot wa gid mo mupalit. Pasabot wa dili kinasing-kasing ba dili hinurot ang imong paghatag. Muna ang gustos Ginoo malipayon gitang muhatag kay tagaan sa taniya sa iyang hinabang. Diri sa atong ebanghelyo, diri usa balik sa tas atong first reading, si Moises nakaingon siya pagreklamo nas mga tao, wa na nila mi ang mana, napula na mi ani, gusto mi atong karne katong dagkong isda nga atong gipangaon. Niingon si Moises, nganong gilisod-lisod man ko nimo Lord, nganong imo man kong gitagaan aning klasihas mga tao, may pag-imo na lang sa kumpatyon, kahasol ba ani mga tawhana, mura siya ginikanan ba nga nangita. Unsa may tubag sa Ginoo niya, nawap agibutang dinhi. Niabot dayon ang Ginoo niingon, Moises, ayaw kabalaka. Kung nag-uwan og mana, mag-uwan sad og karne. Mao tong nauwanan po sila karne dito sa ilang journey. Mao nang ang Ginoo maminaw gyud sa mga pangaliya sa tao nga misalig kaniya sama ni Moises. Bisan gani ang mga buangon nga mga tao katong gitawag og mga hard-headed people nga mao ang mga Israelite, gitabangan gyapos Ginoo. Muna kita labi na mong namalit ani atong slots o kitang sigig simba dinhi, kamo sang sigig simba sa atong online nga misa, congratulations. Di gyud mo mahutdan sa pagkaon. Piluon ginas Ginoo, iapil pagsulbad ang dili mabayrag kwarta. Unsa may dili mabayrag kwarta bisag pila ka bilyon, kalipay, kalinaw, kaayuhan, kahiusa og labaw tanan, kalampusan sa atong mga tumong sa kinabuhi. Iapil gid nas Ginoo paghatag ninyo kanato nga mga manggihatagon. Mao na ang multiplication of graces, daily abundant graces. Manindog ta. Mga igsoon, sa atong panagtigom karon, pulos kita gigutom adlaw-adlaw sa pagkaon nga lawasnon og espirituhanon. Busa mudangop kita sa Ginoo nga masaligon og moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan musaksi sa Dios nung gugma, pinaagi sa pulong ug sa buhat, ug mupakitag pagtagad alang sa mga gigutom ug sa mga nanginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa kalibutan ug ang tanan nga naghupot sa labing gamhanang mga posisyon, mutabang sa pag-apod-apod sa mga kahinguhaan sa kalibutan, sa tukmang paagi, aron walay nasod nga mamiligro sa kagutom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga isip katilingban, magmay nampuon kita, ug andam kitang muhatag sa atong panahon, ug mga katakos, aron matabangan ang uban nga nangitag kahulugan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos sa balatian, makasinati sa tunhayng gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson
ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiha kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiha kami. Nga ang mga matuuhong mihalina sa kahangturan, makatagantam sa walay katapusang bangkite didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiha kami. Langit nong Amahan, hinumdumi kami nga nanginahanglan sa imong kaluoy, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy dias gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay igasako kami tungkol sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong ipakita sa kayong gaway sugod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa makapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on, santusa kining mga gasa ug itugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Dili mo kami
Inuluwa, luwasa kami, luwasa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo Kay man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawan kanimo, apan Ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and taught me what is right. Of all my friends, you're really different. Shape my heart to love as you have loved, that bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Mag-ampo kita.
O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang multiplication of food or blessings. Nya mahitabo ra ni kung dili gid ta mosalig sa atong kaugalingong katakos adto gid ta mosangpit sa Ginoo ug magsunod sa iyang mga pagtulunan. So salamat kay ninyong sigig palit og slots kay nakatabang gid ni nato ang atong 4-slot challenge. Ako lang niya itong tingbog report. Ihonong naman to gahapon, August 6, ika-4th year nako sa akong pagka-parish priest dinhi. So salamat kay sa inyong pagpamalit niya padayon tas mosuporta aning atong pagpadayos pagtukod sa kumbento. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.